Kamong mga asawa, sige pa ba mo higugma sa inyong mga bana hangtod karon? Sige pa. Kamong mga bana, sige pa mo higugma sa inyong mga asawa hangtod karon? Waiting. Kamong mga ginikanan, sige pa mo higugma sa inyong mga anak hangtod karon? Wasad kay tingog. Kamong mga bata, nagsige pa mo higugma sa inyong parents hangtod karon? Wag po'y klaro, jutay ra. Matod pa ni Kristo, ako'y nipili ninyo, dili kamo mo'y nipili nako. Kani ding ato rong pag-anhi dinhi sa simbahan, bunga ni sa dako kaing gugmas Ginoo. Iyatang gipili. Pili niya ta ba? Gipaanhi ta niya simbahan kay gwapa siya mahigugma, nabangga ron ta mo dito sa unahan. Di na mo kalahos dinhi. Nga naman, kay ang yawa niya mas kalibutan. Niya ang yawa wa may laing buhaton, dagmalan raman niya ang kaning mga tao nga hinimos Ginoo ug ang mga butang nga hinimos Ginoo. Kani dieng gubat kanang uban gikuan man na siyawa, iya man ang gisulsulan, nya nadaman. Mao na perting nangaguba na karon ang hinimo nga mga nindot. Tanawa ng naong sa imong tupad, ing na wa pa na magguba. Naong ba? Mga kilay, mga buho, wa pa mga guba. Katubang hinimos Ginoo ba, wa magguba. Og naguba gani, gisulsulan na na siyawa. Sa makita lang na, ang di makita, unsa man, inom anang pills, anang ayude, kanana ang palaygit, abortion, giguba gihapon, kana sa biological pa lang na, wapay siguro ang huna-huna, daghang kayo mga huna-huna nga dirty-minded na kayo, guba ng mga panglantaw, naiuban ni suyop og drugs, guba ng utok, guba ng mga idealisms. Daghang nangaguba ron tungod na siyawa. Pero ang Ginoo kay mipili man nato iyang giproteksyonan aron maabot gyud dire. Wa pay siguro makauli ba mo. Kay maningkamot naman sa nirong yawa. Gabi nagmisa ko diya sa Tayod ba, opening salvo nila karon pero ang ilang misa gahapon. Ila diya, Tayod ba kaning San Isidro, Barangay Tayod. Last year, nagmisa sa ko dito, opening salvo. Niya ako dahil silang giingnan, amot nga no sa itong akong topic, ato patay-patay man. Niya pagka ikalimang adlaw sa ilang nobinaryo, mo to katong nadungag kamatay katong ex-kapitan. Ato bang ni appeal sila senior citizen night, niya nag-holding hands, padong ato sa ilang balay, pagtabok nga to, bligsas motor, patay silang duha, nagmisa ganit atong kaduha dito, duha kabuklungon dito. O to, pag misa na ako gabiin, ako man sa ito yung nagmisa last year, no? Isa, ikaw to pader, nako di ba na ito yung namatay? Isa, na ato pader, nako, karon kinsa na sa kay mamatay ani? Simbak ko. Mga igsoon, kung mopili gani ng Ginoo nato, iya gitang suplayan sa tanang nindot. Ang tanang nindot ba? Iya ginang ihatag, dili ang bati. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na nindot rako para di mo. Sige, ing na ka na nindot ko para ni mo. Kay kana ba yung imong tupad? Pinili ba na sa Ginoo nga magtupad mo karon? Ay pagunahon na nga nakaabot ra na diha by chance or by decision niya. Ang Ginoo nagpili labi na ginang imong kuyog yun gikas inyo. Ginoo nagpili niya usahay dili na kay nato ma-value ba nga chosen by God ni siya. Sa inyong hunahuna, ako karon dire nagwali ko. Unsa man pinili ko sa Ginoo para magwali ninyo karon o dili? Nya, minaw mo. Musunod mo. Nag-anaw, nagkahinay ang tubag sa mga yawanon ay. Na.
Kay ato madayong putlon niya, kita may mag-ingon nga kita'y nipili. O na, kaning tawhanong panghuna-huna, ato ginang i-reject. Ang Diyos nung panghuna-huna, gyud. Muna sa first reading, ang hunahuna ni Cornelio, nga si Pedro, maoy Ginoo, ni Hapa, ni Simba, ingon dayos Pedro, ayaw oy, tao rako, parihar ako nimo. Duna gyoy Ginoo nga mao'y nagpili nako nganong muanhi ko sa inyo. Usahay masipyat man taana. Gatuo tag kitay gapili. Mao na kita ra say mag-usab-usab, kita ra say mao'y magbag-o. Pero na nang nipili ka kay magminyo. Unya, og ikaw nasad mo imo desisyon, moingon nasad ka buwagan ko ning animal. Ana, divorce, separation. Kaning nanimbaron din kasiguro man ko doon naman yung labing minus usa din nga nagbuwag na. Nga, klaro ana mga naong. Mailhan man anak ko, kay naghisgot na ko ana, na may uban, di yun mo tanaw sa kong naong, mag-kusmod lang mayon. Niya ay na nagbuwag, ani ba? Klaro kayo. Niya sa din nagpuyo-puyo. Nga wa pilias Ginoo nga maminyo, namugos gyud nga magminyo, bisag wa pay kasal, mag-live-in gyud. Nya naa say gipilis Ginoo nga magminyo, mamugos gyud nga magbuwag. Mao na ningos Kristo, paghigugma ay kamo. Ug unsa may labing dakong gugma nga ikapakita kana gyud kunong magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Pasabot, way buwagay, patay. Patay. Way buwagay. Mao na inigkasal usawan for better, for worse. In sickness, in health. For richer, for poorer. Hangtod kanusaman till death do us part. Unya kun ato kuno ning sondon, matod pa ni Kristo, if you keep my commandments, kung tumano ninyo ang ako mga sugo, mahingpit ang inyong kalipay. You can experience complete joy. Kinsa dinhi sugod atong Lunes, atong niaging Lunes ba, hangtod karon Domingo, wa gyud makasuway nga nasuko ta sa kamot. Sa ato pa dili complete inyong joy gikan atong Lunes hangtod karon. Usa ra na ka semana, wa makumpleto. Pero sundan ninyong Ginoo, sugod karon. Sugod karon ba? Sundan Ginoo. Ayaw na pagampo, ayaw na paghuna-huna para sa imong kalipay. Kay ang tinuod nga nahigugma, iyang lipayon ang iyang gihigugma. Sige, practice ang imong tupad. Ing na, mo desisyon ako. Ing na. Sunod na ko ba? Ing na, mo desisyon ako. Sugod karon. Bahalag masakitan ko, basta malipay lang ka. Sige, ingna ba? Tupad. Mauwaw ra ba? Mao na, maglinipayay na ta. Ang atong ihangyo sa Ginoo, nga dili unta ta mo give up sa pag-commit nga atong lipayon ang atong gihigugma. Bahala in return, pasakitan ta. Ana, ha? Mao nang ningos Kristo, love not only your friends, but also your enemies. Pasakitan man kita na, pero higugmaa lang. Ang resulta, malipay gyud ka. Kanang imong mga anak, nga murag imong enemy, kay suod kay sa cellphone, suod kayo sa computer, din aga ni hapit mo tagad nimo, basta makakupot na sa cellphone o sa computer, ayaw sila giyaw-yawi. Love them. Ana, no? Ayaw gyud yaw-yawi ha, sugod karon. Taga-ilag load, taga-ig snacks, ana. Aron mas malipay gid sila. Ay na pagsige hunahuna para sa imong kaugalingon. Kay ang tinuod nga nahigugma, andam gyud magpakamatay. Pasabot, dili mangayog iyang pabor. Musugod na kitag pangayo para sa atong kaugalingon, mamatay din ang atong gugma. Tanawa na mga taong self-righteous, self-centered, unsag mga naong kusmod.
Tanawa na mga tao nga other-centered, kanang magsigilag alagad, sigig hatag og pabor sa uban, smiling. Wa pag yun mo ka-notice, ana? Oh, testingi kamo mga asawa, sugod karon, ingna inyong bana, sugod karon dong, unsay imong kalipay, ako ginang suportahan. Di ba? Magsigi kag smile. Adto siya ngadto sa tarian, smile ka. Adto siya sa imnanan, smile ka. Pinisingan niya siyang kabit, smile ka. Mag-agas gud imong luha, ga-smile lang yapon ka. Mura kag buang. Nya ingnon day ka sa imong bana, nabuang ka, gahilak niya, gakatawa. Niya, nabuang ko sa akong paghigugma nimong animala ka. Di ba? Kay animal ka, pero gihigugmati ka. Di ba? Kanais, ana. Sige, manindog na ta, katong nahigugma.